lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala kong magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni Mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo ari nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Sa way igong basihan, imo akong giluiban. Kusulti lang taka kundi nakaganahan. Kusugay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Kisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapakay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagkadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananum o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na? Nabikil dayong ka? Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Rubber Session. Come on, put your hands in the air. Bye, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jomay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Oy! Hello! Hello, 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 hello! Mayong adlaw, mayong buntag, mayong gabi, mayong udto, mayong hapon. Kung unsa man mong oras naminaw og nananaw ani atong gugmang giyaha. Musika pa Hello po sa inyong lahat. Hello! saya. Aniya na po, si Brother Bernie Bitok-Bitok para sa inyong paborito. O ginatangan na karon nga programa. Sabi na sa itong mga partner radio. Isa. Ito po ang ating gugmang giyahan. Pampagood vibes lang. Kobindi Drama. Come on! Mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, alis tayo. Sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Hello sa inyong tanan. Sa mga team radyo o sa mga team online. Sa mga kapananaw sa online or just in case lang namoy na miss na mga episode, pwede ninyo tanawon balik sa atong social media, sa atong Facebook. O katong ka Facebook, diya ba sigwa pa mo nakafollow sa ko ha? I-search lang ninyo ang Bitok-Bitok University. Na mga Bitok-Bitok University. Ano ha? O, pa-enroll na mo sa akong university. Bitok-Bitok University. Sa dito din mo, PM din mo sa ako dito ha? Larga time pa. Ana rin, tirada dia ha? Tapos, kung na mo yung mga pa-shoutout dia, guban pa, pwede ra. Igna rin ko kung asa mo nga lugar na kapaminaw sa atong programa diri ha?
Siyempre, madunggan kita sa atong mga klase-klaseng nga mga radio station sa Tibuok Mindanao. Dalhin it All the way sa Nasipit. Grabe layo kayo, di ba? Diyata sa may Nasipit, Agusan del Norte. Naglagobo, nagpakapaka diya sa may Radio Servisyo 94.3. Og siyempre, lahos diya sa may Butuan City. Kumusta mo mga taga Butuan, ang atong mga katribo diya sa Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Og siyempre, sa Misamis Occidental. Hello diya sa may Oroqueta City, Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Og diya pod sa may 97.1 Mix FM Plaridel. Og sa 92.5 Mix FM Aloran. Hello sa inyong tanan diha, maayong pagpaminaw. Hello deko, shout out deko dan ni Joe Loma sa sa Mix FM Aloran. Hello dia boss. Dia sa may Mix FM Aloran ha. Usa sa nisa sa mga spinner dia sa Mix FM Aloran. Daghan kaatang sa imong programa diri sa Aloran boss 1 to 2 PM. Day schedule lang ko dia. Shout out ko sa akong mga iyaan o yuan diha sa CDO. From Barangay Patag ang Abria family ug diha sa Colambog Lapasan ang Divina Gracia family. Salamat sir. Salamat po nimo diha. Boss Joe Loma sa Mix FM. dadalhin kita sa amin. Also diha kang DJ Mark. Mag-aaway aalis Salamat sa inyo diha boss. sa tunay na mundo. Dagang kayo mga gapat. Tingnan mo na mga taga-online. Ito lang kayo ha. Maria Julia Dacalos Gimao. Sa mga nagtanaw sa online. Catherine Lausas. Hello daw diya sa Balingasag, Misamis Oriental. Luder Jan. Minaw daan aya magtrabaho graveyard shift Boss Burn. Hello sa intanan diya Kimajin Yanguna Ipulan. Hello sa intanan Prince Joram Mutya from Hinaplanang, Claveria, Misamis Oriental. Trexer Mentizo sa Audrey sa NMMC Konsihal. Kang Sabana Rain. Ang nagtanaw, dagang salamat. Thank you sa inyong pagsuporta ha. Sa tanang mga nananaw, pakishare. Pagtanaw ninyo, pakishare na lang muna yung ganahan. Para mo doble pa, mas mudaghan pa ta. Mary Pet Waslo sa Kingdom of Saudi Arabia. Hello sa inyong tarandiyahan. Simulan na natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Ang usay. Dear brother, Pita. Para mabasag salmo responsoryo.
Mayong adlaw kanimo Brother Bernie Bitok-bitok. Sa tanan gapaminaw gaatang sa imong Pampa Good Vibes nga programa. Mayong adlaw. Labi na sa mga nagtanaw po sa ako sa online. Sa online na usahin na musulti sa ko nga undangin na imong pag binuang diha kay konsihal na ka. Ayaw na magsigig binuang. Serious na ka kay konsihal na ka. Pasaylo agi ko ninyo may gala pero di gyud ako na mabuhat nga kita mausab. Ang paghatag ka na to og kalingawan mga gala. Suswa lang gyud mo kabalo na uban mga tao. Ako actually sa tinud anay lang isingit lang ako ni. Nag-uol kay ko ito naging adlaw. Kakahapon masiguro to. Na ako'y gitagaan og wheelchair. Kay nakurintihan man to siya. Natagaan ako sa wheelchair. Mga dugay na mga naging bulan pa. Naibawaan na lang ako mga galang nagbigti ini. Naghikog. Wala pa masuta kung sa rason. Pero na mga istorya. Ang last niyang kaistorya kay murag iyang uyab. May nakurintihan mo siya nang sunog na kayang lawas ba tamurag siguro ang uyab siguro sa di nato mablim kay wala sila kita cellphone na lang ana murag ang balita pa murag ang uyab murag nanay lain murag ana ba na depressed taon mga gala siguro lisod pa wa pa kay trabaho ana ba di ba lalim nga nakapirminti na siyang panimalay. Munang usahay, kani-ngani nga mga klase ng mga programa nga makahatag, may na lang sa usa ka oras, makahatag man lang og kalingawan nga dati naman lang makalimot mo siyang problema. Pag usahay kani atong mga love problem diri usahay, may na lang pod ni nga at least makahatag pod og lesson sa uban na dili man iyang story pero basi makarelate sa ani nga story, ana ba? Grabe kayo mga panahon. Lisod ang panahon. Under recovery pa biyata. Kay grabe biyang effect sa pandemya. Ana ba? So muna mga ikog pasaylo. Labi na kanin diri sa Bitok. Kanin akong mga Facebook. Pili mo na. Kanin Bitok University. Muna akong pinakaunang Facebook page yun. Nga kanisiya. Mo ginidirig ko na ilhan sa katawhan sa akong paghatag og kalingawan uban pa mga vlog. Sumunang ako, bisa pag naimuingon nga, undang na oy, siya na sigbinuang diya kay kagawan na ka, pasaylo ako ninyo, bahala mo diya. Ipadayo na ako ni nga maghatag og kalingawan sa katawhan mga igala. Kaya may nalang natay tao nga matabangan. Sa matag adlaw na lang kay mapangisi, mapalipay, which di raman na kabayran ng kalipay mga igala. Katong mga nangutana kung unsay trabaho na ako isip konsihal napog ko'y lain Facebook page. O paki-follow ko sa Councilor Bernie Esparcia. Dito na tanan dito po. Again, ang akong pangkonsihal ng mga trabaho, siyempre na may mga yaw-yaw. O dito mo sa Councilor Bernie Esparcia para makakita sad mo sa atong mga ginabuhat dito, ha? Anyway, dagan salamat, Luther John. Since college pa ko burn, kapaminaw na ko sa imo sa radyo. Makalingaw kayo to nga time. Mao nang tilnaw na minaw Japon ko sa imo. Salamat kayo. Anyway, pasalamat sa reko ang atong gugmang giyahak. Ay hatod ka na to mga igala sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Kaganina na nasag ko'y gihatod sa J&T. Kay nag-order og Biramax Capsule, ha? Medyo sa Luzon man dito niya gi-order. Salamat, boss. Nakadungog siya perminti sa atong live. Tamo na akong gingon nga testingin ninyo mga igala. Kay basin makaingon niya mo sa press akong amigo nga kuya na kos Eagles nga nakaingon siya nga kuyawa din yung Biramax. Uy, di man din ka ng kausarang ipik. Makaingon magidaw ka nga lindutag ipik. Uy, kay gabi kadlawon magbuntag. Pura-puraan.
Manang gingong kung gusto niyo testingan, testing eh. Nagpadala ko gagapon sa JNT o Biramax capsule. Pwede naman ninyo orderon sa Shopee. Pwede rin po kung nyo i-PM. Ako nang ipadala sa inyo dito. Why problema? Okay? Anyway, again, Biramax capsule o Biramax coffee. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang Biramax capsule o Biramax coffee available ni sa inyong mga suking mga tindahan dool sa inyong mga lugar o diri mismo sa istasyon nga inyong gipaminawan karon, ha? Testing lang. Ay mo kabalaka kay ang atong Biramax capsule. Anong Biramax? Biramax, Bira to the max. Biramax ang tawag ani kay ngano man. Kani magong Biramax ay mo kabalaka kay FDA approved ni tapos herbal ni siya. So dili mo mabalakaan ni may gala sa mga side effects o kuban pa. Pusa sa pa inyong gihulatan. Testing na og order na og Biramax capsule og Biramax coffee. Og siyempre ang atong gumanggiagi ato po kanato sa grabe kagahi ni, kuyaw kay ni. Dagan na yung mga balatian ani nga nangaayo, Ashigo Plus Herbal Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee ang pinaka main ingredients ani kaning ashitaba. Kung gusto ninyo na i-search sa internet unsa nang ashitaba, kulba kaning ashitaba mga igala, kay usa ni siya ka herbal og sekreto ni mga Hapon. Matingala ka sa mga Hapon nganong bisag tigulang na sila mga Basko gyapon kayo. Kay kaning ashitaba mga igala, usa ni siya ka herbal na nga ginatanom og diha gatubo sa Japan, ha. Ang iyang ugat, lawas og dahon ni ini mahimo kining tambal. Busa kaning ashitaba, epektibo gyud kay ni siya may gala sa mga ulcer, high blood pressure, high cholesterol, gout, mga allergies ug uban pa. Mao na siya nga epektibo gining ashitaba kung asa mo ni ang main ingredient sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Herbal Coffee. Manong na may plus kay di lang ashitaba, napagyud ni guyabano extract og turmeric powder. Ay, kalami mga igala. Kana landang guyabano. Kabalo ba mo kanang guyabano, maayo kay na siyang tambal para sa mga high blood pressure. O, kana. Og ang kanang guyabano, sa tinod anay lang, mulaban po na siya og mga bakterya. Mo nang unsa pay gyulatan ninyo, i-try na ninyo palit gali mo testing og usa ka usa ka karton nga Ashigo Plus Herbal Coffee o kung pang maintenance ninyo diha Ashigo Plus Herbal Capsule. Available na sa pinakadool ninyo diha nga butika
O syempre, available na sa radio station na inyong gipaminawan karon. Brother Bernie, bitok-bitok. Ako di ay si Rona. Usa ko ka teacher. Nagsugod ang tanan sa diyang nami bag-o nga kauban nga itago nato sa pangalang si Norman. Actually, tulo sila bag-o nga mga teacher nga lalaki sa among eskwelahan. Si Norman ang akong napansin kay sa ilahang tulo siya ay gwapo. Itsuraan, misteryoso, ang duha medyo bakang. Ang isa ang ilong murag kabo. Ang isa itom ug tangkugo. Nawayong kasadro na. Murag ang duha murag dili galukso sa New Year kay murag putot kaayo. Di sama ni Norman nga halos kaming tanan mga dalaga nga mga teachers medyo nagpitok-pitok yun ang mata tungod sa iyahang porma nga makayong gyukag, uy, Mama Mia ulala. Pero siyempre, di kayo ta magpahalata. Abi palag, easy girl. 1, 2, 3, go. Da-da-da-da, di-da-da. Da-da-da-da, di-da-da. Da-da-da-da, di-da-da. Ito na naman naririnig, kumakaba-kaba itong bibig. Lagi na lang sinasabi, pwede. Uy, teacher. Rona, doy. Rona, doy. Doy. Usa ba? Kasaba ba kini mo bayutak ka? Doy. Ginoo ko nagdamgo bi ako gabi iday nga nag-uban daw ginumi ni Norman doy. Ginoo ko, uy na, grabe kay akong damgo. Nabuang naman gyud ko na itong bag-o na to nga kauban gyud. Uy, ginoo ko, uy. Hay, ambot na lang gini mo bayuta ka. Sige lang gyud kag pangandoy anak ni Norman ba? Ngayon ano, ay kung ina ikaw, di wa po kaganahin, di ba? Kagwapo kayo niya, no? Tataas o pamarog, tapos ang dughan ginoo ko. Daw, be, ang saman po yung muna dam ko. Na, di na lang yung kumag-check ka. O, edyo lang mag-check ka, show ko. Mas kayo, na, ginoo ko. Maluyaak, day. Sige na lang, good. Kita-kita naman, good. So, sabi mong ganam ko kang kuan, Norman. Kabalok ka. Gwapo kaya mong akong damgo, day, kay ambot na lagi kinatingala man ko, uy, kay pag mata na ko, nananod sa abay sa kong katri, day. Dayon? Tapos, ang naitabo, natingala ko ni Norman, kay yang gipalong ang electric pan sa kwarto. O, dayon. Daw biday kay nag-brown out man. Ningit-ngit, tapos, niigang man ha, day. Usa man ang klase nga damgo, eh. Kajut lang, mo galing to nga nag-brown out, matawa na ikanang kuan. So, giigang, gipaningot siya, day. Ginoo ko, naghuka siya sa akong atubangan, bayuta.
As in? Oo, to nakita yun ako. Yung grabe manig abs na si Norman. Oy, giihap yun ako. 1 little, 2 little, 3 little Indians, 4 little, 5 little, 6 little Indians. Grabe, oy. Ang iyang abs bitaw day kay Dusi kabuok day. Grabe po na ang abs, oy, daw, be. Nakurat ko day kay, siyempre kay, kuan ba ya, tababayi biya tong pamati. Di yung ko nga, uy, naunsa man kang naghugas man ka, uy, tayo ko nga ipag-ilis diya, uy, ayo pag-anak Norman, uy. Daw, pe, o sinay tabo. Nagikuha niya akong kamutay daw iyang gihimas-himas sa iyahang abs bayuta. Di ay, okay, ginoo ko na basta lagi, uy, naglaway-laway yung ko day. Tapos ako kasabot sa akong gibati day, tapos guy kalit ang ginay ang kong kamot day, iyag yung gidasok nito sa ilalom day. Uy, sa man imong damgo, uy, kawin, kapastos ba na imong damgo ni mo, bayuta ka? Nabahala ka diya, basta kay naambot lagi, sus, grabe yun akong kumot-kumot day. Uy, barang tsansa na gid ni ba? Patingala ko, pag kumot-kumot na ako, nakadungli kong singgit. Sus, pag mata na ko day, ang amo mo rin ito'y may akong gikumot-kumot day. Grabe, lagi na damgo lagi. Uy, sasabi, natulog ko balik day. Sos, atong principal na akong kauban day. Wag yun, matiwas akong damgo. Pag tulog na ko balik, sos, pag tingala ko, kaya kung sunod nga damgo, tuwan ako sa opisina sa atong principal. Kalagot lagi kayo eh. Mubalik na ko niyang tulog eh. Sayang kayo, gikumot-kumot yun ako. Daw be, pag kumot ni mo, dax. Naambot lang, iwas ako ka, nasan ako to nabati kung dax bag yun. Uy na, lamia lagi kay nga damgo day. Uy. Hay, ambot ni mo, kutob na lang yun ka sa damgo day. Excuse me. Ala, uy. Hi, Norman. Hi, Norman. Hi. Norman. Yes. Wala lang. Kadang, nakadisturbo ba ko sa iyong istorya? Ay, Juan, wala yung ka nakadisturbo. Ay, perti ka ayo. Emal. Yes. Yes, Norman. Sa di ay. Nakadawat ba kas memo nga kita daw magpartner ka karong si Manaha? Para daw mag-guidean ko nimo? Wala, oy, unfair man ang memo, oy. Dapat man kita man tanad duha, Norman. Joke lang, Norman, joke lang. Agoy, willing yung kay na si Rona nga mo tudlo nimo kuan kanan sa imo Norman kay may gyud kay na si Rona mo tudlo na may kay na siya mo tudlo gamit pud iyang mga tudlo tana po daw gamiton daw nimo imong tudlo para kang Rona. Bayot imo ba nimo ba basi bitaw nakalimot ka ba nga mga teacher ba yata diri? Okay ra. Joke naman guni nga to. Masaman pwede ba ta magdugang og paniud to para atong sabutan kung sa ato pang buhaton? I loved you only in my mind, but I know that there will come a time you'll feel this feeling I have inside. You're a hopeless romantic is what they say, falling in and out of love just like a play, memorizing each line and still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in. Grabe man kini si Norman, oy.
Gwapo kaayo. Humot pa cute. Kalami batilaan ng liog ani. Rona, sorry kay wala na may coke. Sprite na lang akong ipalit. Ay, walay problema oy. Mutanaw lang ko sa imo, mawala ng akong kauhaw. Nagunaw na gyud ko ba? Ulitaw pa ba ka ni si Norman? Maulaw masag ko mga tanaw. Ay, awkward man kaayo. O sa din na imong istorya? Wala. Wala nagstorya maguga. Sa din na? Wala man. Kailangan lang ako istorya kay drama manggod ni. Basta manggod drama, kailangan ni mo istorya kung nasa unsay nasa imong una-una kay kung wala dili ni masabtan. Abi na kong na kay mga gipanghuna-huna da. Wala. Nagunahuna lang ko kung sa pa mga ayon na to nga buhaton, mga lesson plan para magsabot kung unsay maayo. Kailangan ka na ako na kay murag kulang pag ko sa experience. Rona. Maugaling. Mangutanan lang tanan ko. Ay lang tanag kalain ha. O sa mga Norman? Kanang single pa ba ka? Hey? Siya? Ingon ko kung single pa ba ka? Of course. Single, very single, and ready to mingle. Maude. Actually, ginapangita ta ka sa Facebook. Mau ba? Ang ano man? Wala lang. Ako lang ginastalk ba kung nabakay boyfriend, ana. Minsan Pero nalipay ko nga single pamanday ka. Samo kini si Norman. tama Oh my God, di na ako mapuang gikilig ko, nakaihi ko gamay. Pero dapat di ko magpahalata. maatras Kay basin niya mahalata niya nga murag ganahan po ko sa iya ha. Basing mag-take advantage niya sa kuha. Relax lang, Rona. Dili ta magpahalata. pag-ibig Nakaigisulti. Wala, uy. pa Kabalo ka. si Mao ni siya tong buhaton, Dili na ta mag-story ng mga single, Kaniyo tanaw ka ni siya kaniyo. Muna ito unang buhaton, karong si Manahay. Tapos, subayon lagi nato ni siya, anak ba? Sige. tumingin Nitulo imong laway. Sa man akong laway, mitulo ma. Kadyo lang ko anak kong panyo. Akong ipahin ni mo. ika'y mawala Kasamok man si Norman, Gwapo pa, gentleman pa yun. tigin ka Oh my God, kailangan gi ko magpugong, di gi ko magpala. Oh my God, nakaihi na sag ko. ikaw lang ang Barag paspas na kaya kong ihi ba? Sa mukha ning kiligon ko, dapat di ko magpahalata. Di ko magpahalata nga nakagusto ko niya. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby, here goes. Ala sige bayut, ala sige i-search gyud, ala sige pangita gyud. Uy, nahimo na gyud kang stalker ni kuan ba ni Norman. Dayon. Ay, kabalo ka. Mag-uban bitaw misis, grabe gyud akong pugong sang kagalingon ba. Grabe na lubagan gyud akong panty kay nabasa kasi ko kaihi.
Uy, yuta ka ngano wala ka nga makaiihi wag yung ka. Uy, ana ka basta kiligon ka. Wag yung ko magpahalata bayot nga. Kabalo ka. Humot kayo siya. Ang iyang humot kaayo. Iyang bakba wala ibaho di sama nimo murag imbornal. Wow, grabe siya. Oh, grabe siya. Man nagpugong gyud ko tapos in fairness, dali ra siya makasabot. Bright yun siya Maubala, oy. Kalami kayo. Kabalo ba ka nga gidamgo na po na ako sa kagabi, Di ay, saan naman po ni mong damgo? Grabe nagkikaya mong damgo. Kung katong permiro nga damgo, nga katong akong kamot mo sulod ko dito. Ang akong damgo kagabi, grabe nang lugwa ko na akong mga panihapon. Saan nalugo ang mga panihapon? Basta, nalugit yung tanan. Uy, grabe, pertig yung lugita. Pati ko na ako mga pamahaw, paniud to panihapon, nalugit yung tanan. Pag mata na ako, sus, nanatanan sa katri. Kaluod ka ni mo bayuta ka, uy. Luod kayo ka. Char lang, good. Samang ka, uy. I'm happy for you. Taon niya, sa sige ni mo kuhan stock diyan sa mangyon. Ay, di makapangutana sa iya kung ulitaw ba siya o na ba siya girlfriend kay awkward ba kayo ng babae mangutana. Pero kabalo ka, sa sige na kong stalk siya sa Facebook, wag yun ko'y makita nga na laing babae, na pamilya. Wala yun. Single man ginasisiguro, no? Babe, kita ko ng Facebook, be? Kanimo niya ang Facebook? Sa ko kabalo. Ingon man siya nga i-add ko niya, pero wala mang gihapon. Pero wala may lain o siya man na iya man ang profile pic, pero gamay ramang kaayo, Gamay ramang kayo mga pictures, mga upload. Pero, so far, wag yung ko'y nakita nga, makaingon ko nga nasa uyab, asawa o pamilya. O, di naaraman day na. O, di siguro. Ay kabalaka. Ulitaw lagi na siya siguro, Ay kabalaka, anak diya. Ang importante nga, ikaw, magtuloy-tuloy na imong gibati, anak niya. Ako, damgo na lang gikukutob. Malipay raman sag ko, nga maligwat ko, bisag damgo lang. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'll find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle it's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be. Salamat kayo. Nga nisugot ka nga mag-overtime ta karon diri sa imong boarding house. Walay problema, Norman. Ang importante nga atong mabuhat ang atong dapat anging buhaton. Mao lagi. Ganahan lagi ko ani nga kape. Unsa ni? Ahay? Mo nang gitawag nga Biramax Coffee. Biramax? Murag familiar lagi ni sa kuha. Di ba ni katong murag na ay tongkat ali? Di ba? Kundi ko sa'yo, Rona, di ba? Pampagana man But baby, Ala, kabalo man day si Norman. Pasaylo ako, Norman, wa na mag-ilain kape. Mumugo na permiting na diri, who's there for the Lami ra ba? Actually, ganahan ko. Pero, murag, lahi na po akong gibati man, Ala, few ni-effect sa iyang Biramax Coffee. is Lami ang ngayang lasa. Pero karong murag, lami naman itirada. Norman, nagkagabiin na. Basi gusto na kamo uli. Imo na ba kong papaulion? Actually, napailain ka diha.
Ipusa sa ng mga kuan na to di abi, lesson plan B. Sige, padaplin lang sana. Kabalo ka Rona. Ay lang tanag kalain ha, pero nalang ko gikatingad-an ba? O sa man na, Norman? Natingan lagi ko nga nung wala kay uyab nga, perti man imong gwapa ha? Hey, Shem! Lagi, ay lang kalain. Di ko kabalo. Tingala lagi ko nga nung wala kay uyab. Nga kung akong tanahon, kung i-score lang na ako no, out of 10, ang imong kagwapa o pamarog, burag, out of 10, burag 11 akong score. Hey, Sharon! Sharon, kaya Sharon! Lagi walay binuang, Rona. Ano man na? Ayaw ka ko pasakay, Norman. Wala man, good. Ay, kabalog yun ko mo mga lalaki ba? May gigay mo magpasakay. Parang ending, ako dayon ang musakay. Sige, padayon na ganang istorya kay sakyan yun ta karon. Wala man ko nagpasakay. Pero kung gusto ka, para lang saan masakyan ko, di pasakyan na lang punta ka. Hey, siya magiging rin. Norman, ayaw yun kong istorya ang mga yung anak ba? Kabalo ka, Norman, ayaw paging anak kung dili ka magpaana. Lain akong paminaw ba eh. Kuya, wadag ipak anang effect anang Biramax coffee, no? Rona, murag, akong pagbati ba, murag di ko kasabot. Tapos napagyo ka sa kong atubangan karon nga naka-t-shirt ra. Delikado ni, murag makabuhat tag dili maayo. Kabalo ka, Norman. Okay raman po na usahay nga makabuhat po tag di maayo. Ayaw, kauban dapat sa trabaho. Di ko gusto nga mawala akong respeto sa imuha ba. Basi po niyang mawala po nimong respeto sa ako. Norman, ayaw ka balaka, wala man ta sa eskwelahan. Please, tanggalang imong respeto, bastusa ko karong gabi una. Unsa? Yes, Norman. Please, bastusa ko. Bastusa ko, iparok ko, idasok-dasok ko. Ikaw na'y bahala, bastusa ko ayo. Ayaw na ang mga maestra ta karon. Norman, please. Ayaw ka balaka. Gitagaan na ta kag authorization. I authorize you to please. Wala ang imong respeto o bastusa ko diri. Sure ka na? Sure na lagi. O ka na man dahi. Aniya na ang akong hinagiban. Halay. Pagka-perfect, anak Norman. Kay sa tinod anay lang dugay ako galantaw ni mo nga nakita na ako nga murag kailangan tuliron ng imong mga gater nga perting hiwi ang nga hiwi yung kaayo nga kailangan yung tuliron. Kung mao ba ka na natulira na, dali! Agay! Oh my God, Norman! Oh. Kini mo na kong ganahan na. Agay, Norman! Oh. Kini!
Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Marisa Seniero Go. Taga-asa ka, ma'am? Taga Villanueva. Okay, so nag-inom ka Ashigo? O, Ashigo, bet akong kapag. Okay, so kung saan may hinungdan nga nag-inom ka Ashigo? Tungod sa akong pterygium. Tapos? Panay akong pagka-mild stroke. Mild stroke ka? Pero kung akong bana ka, o inom mo. Stop ko yan? Di, siya, pero yung mata sa pa kay drive man na. Okay. So, kung sa epekto karon pag inunin mo sa Ashigo, kung sa nahitabusin mo? Karangan yun, sir. Ay, wala pa man na operaya ang pikas. Pag anigin ako dili nga, nakadungog ko sa radyo. Okay, so na-epekto na ang Ashigo? Nagyod, sir. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibo kung masaligan. Huwag kang nambalatian, sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Ania na ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong Biramax Capsule ug Biramax Coffee, ang Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa inyong mga suking tindahan sa inyong lugar, sa mga parmasya. Pwede sad mo mag-order sa amo online, napo ni siya sa Shopee. Or pwede sad mo palit mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Tistingin na ninyo mga igala. Brother Bernie Bitok-Bitok. Nabungkag yun ang tinapok. Nakita man po nako nga murag okay man po dahil si Norman. Mo nang gituloy-tuloy na lang nako. O wa na gyud nako napugnga ng akong gibati.
kanunay kompleto kong makita ang imong dagway. Kabalo kay. Matigalag yun ko sa imo, Norman. O gantog karong wa pagyapon ko nimo gi-accept sa Facebook. Actually, di magukay ko kayo ga-update yun sa Facebook. Ay, nga naman di ay. Nga di man ko nimo i-accept, be. Laina pod ani, uy. Nakatilaw na kanako, pero sa Facebook, wa pa ko nimo gipatilaw. Sigurado ka? Oh, so may problema. Sige na. I-accept na ko. One time lang, be. Ito lang nga. Nara. Oy, maudi ay. Bantog radi kay kung makakita sa uban mga pictures kay kaya pa man day ko nimo gi-accept. Kinsa ning babae si mong pictures? O kinsa po ning naigibit-bit ninyo nga bata? Sulti ko sa tinuod, Norman. Kinsa ni sila? Ako nang asawa. Hello? Jess, kumusta? Yes, man eh. Sabihan, nakalimutan naman ko di mo. Nga nang nanawag pa mga. Pwede na makita karong gabi. Masaksa mo ko lang. May kupa sa ilo. Kuhin ako sa muka. Sorry ha. Wala ko kagwanta sa diskarte mong bulok. May lang ka sa storya ni pasalik pa ka sa akong ginikanan nga imo kong unungan ug hangtod sa lubnganan. Pero unsa na karon asang imong giingon? Ayaw kog sa muka kay buwag na ta. Naka-move on ako, masagbain ako. Dili na ko nimo, masagtog sakit kay nibiyak ka galit. Dito kas imong kapit, kung magkakabait. Ako na lang iyotong, ako na lang iluong. Dili yun kitang duha ang magkadayo. Brother Bernie Bitok! Mao di ay nga wa ko niya gipa-accept sa Facebook. Kay aya pa na ako nakita ang ilang mga picture sa iyang pamilya. Minyo si Norman. Apa nang sulti sa ako ni Norman? Kambulo na daw karon ang ilang annulment. Kaya nagbulag na daw sila siyang asawa ung na daw lain. Pero Brother Bernie, sa ngalan nga wala pa'y desisyon, sa ngalan nga gipile pa na sa papel, minyo gihapon si Norman. O di ko gusto nga may bawaan o madunggan nga ako nipatol sa usa ka minyo nga lalaki. Tama ba ni nga akong giundang ang relasyon? Tama ba ang akong desisyon? Akong aminon, love nako si Norman. Iyon! Pastilan mga igala. Oy, tinood na siya na iusahay nga na sa Facebook, kung dili mo friends, na iusahay ang imo makita limited ra. So mo nang kailangan i-add yun mo, pag mga add na siya, haya pa nimo makita na, di ay na ara mga ebidensya. Usahay red flag na siya, kung na manguyab sa inyo, tadili ihatag ang mga Facebook. Kana, red flag na siya nga, uy, mura na siguro gitaguan na ni. Pero siguro, in fairness po, gisusi-susi man na ni Kuan, wak man po niya makita. Later na niya nakita. Tama ka. Actually, sa imo Rona, tama ka. Bisan pa magmuingon ka nga bulag na sila o bisan pa magmuingon ka nga nag-file, nag-annulment. Tama ka. Sa papel, sa legal, minyo pagigyapon siya. So, nahulog yung ka nga nipatol ka sa minyo.
Kung imo ng prinsipyo, wala sa kun niingon nga dili na maayo kay na magiubang karon nga nagbulag na ilang mga matag partner, nag-uban na sila karon. Well, kung muna ilang kalipa way problema. Pero kung ikaw napog kay burag sa imong kaugalingon nga di gyud ko ganan anang mupatol ko og minyo saludo po ko sa imo ako muna imong desisyon. So kanang imo ang pagdistansya, pagbulag, o sige unya na later na lang siguro kung ma-annulled na gyud ka. Para sa imuha, murag lisod kay na nga dungog nga ni patol ka og minyo. Tama ka. Again, akong utrohon ko. Mintras wala pa na ma-annulled, minyo pagyud gihapon na si Norman. So dili siya Norman, abnorman sa karon. Daghang salamat sa mga naminaw. Thank you very much. Radio Servicio 94.3 FM Nasipit, Agusan del Norte. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Radio Catribo Philippines 106.9 Butuan City. 97.1 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran, Misamis Occidental. Daghang salamat sa intanan. Ingat mo, I love you all. Ay kalimte, palit na og Ashigo Plus Herbal Coffee og Ashigo Plus Herbal Capsule. Og syempre ang atong Adult Coffee, Adult Capsule, Biramax, Birato na Max. Palit na, available sa inyong mga suking tindahan o parmasya o sa radio station na inyong ipaminawan karon. Ingat mo tanan, I love you all. Bye!